Ni nganong kinahanglan nimo ang tuslob buwa sa imong kinabuhi. Huna-huna ang pagtuslob sa usa ka kolon nga nagbukal nga lamian, pagpabilin aron masinati kini nga lamian nga pagkaon sa Sugbo. Gikan sa mga buhin nga barangay sa Pasil ug Suba, ang tuslob buwa labaw pa sa pagkaon, kini usa ka sinatyan. Handurawa kini, atay ug utok sa baboy, ahos, sibuyas, ginamos, ug sili, tanan gisugba sa usa ka wok. Ang mahika mahitabo samtang ang tubigon nga sabaw mobaga ngadto sa usa ka baga, nagbukal nga gravy. Ayaw kalimti ang puso, bugas nga giputos sa dahon sa lubi, perpekto para ituslob sa maong lamian nga sabaw. Mantikaon, lami, ug lami kaayo. Ug ang pinakamaayong bahin, ang tuslob buwa usa ka kumbira nga gikaon sa kadaghanan, gikaon uban sa mga higala ug mga estranghero, diha mismo sa mga buhi nga kadalanan. Busa, sa sunod higayon nga naaka sa Cebu, tuslob sa mga bula, ug tilawi ang kasinatian sa tuslob buwa. Ang imong mga lami magpasalamat kanimo.